Angan, no? Prasir ba meron? Yang ato na di ko kay Jisir Nonoy ba? Basinik maliit ko, instruktor ba kaya to? Totoo yan. Ato na lang ko, no? Ato na ko, oy, anga, oy, maipit ko, ani ba? Ay, maniguro na lang ko. Eh, doon naman tayo ko class mo, eh. Class si Bogart o si Maxuy. Anga, oy. Class, good morning. Maksud. Good morning ko no, ingon si sir. Good morning. Sangal ba sir? Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, sa mong lobot nga. Good morning karon. Totoo yan. Pangasipat yun daan ng mga bata. Asa man dahil si Kuan, si Dangke. Wa man nga rin, sir, wa. Mari, sir. Wa man may eskwela. Pero ba eskwela, sir? Wa kami kaybaw. Uy naman, ano yung bato? Oh, sige. Nakahinumdum pa mo atong Kuan, kanang Maitos Mayonnaise. Minus. Sige, barog. Uy, katigo, uy. Kaya ito nasugdan. Oh. My toes, my knees, my shoulders, my head. Woo, pastilan di mga bata. Oto, sir. Asa mo na ang inyong tos? Ang inyong Gatos. head na, head. Hey. Head mo ni Makti, head mo na. Head. Asa mo na yung shoulder? Ano ba yung gatos? Shoulders. Huh? Diri lagi Makti, diri lagi. Diri lagi Makti, diri lagi. Bakit tama lang yan? Bakit tayo, sir? Para ka lang kayo bauta. Nalit makadangki. Anga, sir, oy. Sila si Maxuy o si Bogart, eh. Nagtuo man ko nalit. Hanalit nga, nagsugod kami din sa Maitos Mayonnaise. Ang kayo mo ko kayo bang nagsugod na di ay. Pwede ko mo sure, sir. Anga, oy. Dili o sa makdangki. Luhod o sa dinha. Sige na. Silvi, parusa sa imo pagkalit. Kay sa tanang mga estudyante, ikaw ra ang pinakasayo mo anhi sa eskwelahan. Totoo yan. Anga, oy. Maipit na gid ko ani. Aw, ipit. Ipit ka. Oh, Sige, luhod. Sige. Anga, ani. Nga. Oy. Kay magsugod sa mi dinhi sa amo Maitos Mayonnaise. Kay kahuman, apil ka namo. Anga, sir. Maluoy ka. Kaway na ko nila Maxuy o Bogart. Ganina lang ko diri. Lang sa mo. Di mo magilom. Iparehason ta ka mo ni Dangki. Sabi, sir, sa'yo hana ko ni Mari. No, ayaw ka mo pagsilipat. Wa man, sir. Amo na gikatawan. Muluhod. Balingkod doon, sir. Kasi nakalimot mo nga bawal manaway sa ato sig kataw. Oo, pungko para di mo ma-press. Bawal man. Kaya ikaw man sa oras nga takna para kuan ako na pabarugon si Dangke magsayo na ta sa tong Maitos Mayonnaise. Aw, mao ba, sir? Oh, Mao ba, sir? yan ang mo sa inyo kasipat. Lingkod. Mga lingkod pa, sir. Paglingkod. Oy. Pangilo. Ani. Karon taon-taon. Mabarog ka na. Pwede ikaw maka-ubanan nila. Anga, sir. Pwede na ko mabaro. Uy, mainag na ani, sir. O sige, Oh, yung daw. pungko na din na, Dangke. Anga, uy. Lingkod na. Ari ko, sir. Anga, ni. Oh. Sa sunod. Nakabati ka, wa. Nakanilaw parusa. Ikaw, panghihilo mo, kung di mo gusto, maparas niya. Dangke, sa sunod, dili ni ka magpalitlit. Anga, sir. Uy, bili na po, sir. Kaya kung sa sunod, balik pa ka tanan grande ni, pakaputan ko ni Nemo.
Sila, absent sila. Maliit sila. Maliit man. Sakto. Bright ka man gamay. Ikay mo kanta Donkey sa may tos minus. Anga, uy. Bro. Apil kami siya lang usa sir. Aw na hala ikaw. Unyara ka muna. Sige. Di ko share, uy. Sige bro. Kita daw, bro. Makasal lang kayo. Gusto ka nga mabalik ka din na. Teacher, Sige bro. Sige. Maayo ba siya? Anga, uy. Maipit ito, ani ba? Sige Donkey. Dili ka magkasama itos minus. Dili siya. Nakoy pa-answer nimo. Oh, sige. Sa mga share. 1 plus 1. 1 plus 1. Oh, Anga. ang 1 plus sa 1. Maipit ito, ani ba? 1, 2, 3, 4, sir. 4. Agit. Puro ko na magsipor. Masalat mo lang kaman. Imo ipuno sa 1. Kila answer. Pataas, Maxim, pataas. To. Pataas. Musik. Sige, lingkod. Yes. Ikaw, Maxoy. Barog. Nag-answer naman. Uma naman si Donkey. Pag-answer. Kaya ako gitudluan. Mo itong nag-answer. Ikaw na po, Maxoy. Yes. 2 plus 2. 2 plus 2 plus 2 plus 2, 22, sir. Rung ko man magsirong. Kani. Ang niya, Maxoy. Ang to, imo puno sa to. Pila tanan? Taparo nando ka to. 22, sir. Anahala. Ang answer ana Maxoy 4. So lingkod. Lingkod na naman. Sige. Naway na kanina. Diba magka-answer si Maxoy. Ikaw bukan, barog. Barog bukan. Dali, barog. Sige, bukan. Sir. 6 plus 6. 6 plus 6. Oo. 69, sir. Pasti lang. 69. Sige naman. Kay si mama o si papa. 69 man, sir. Sa taon ni mga anak ni mga tao. Ano? Get, pungko. Hoy. Ang answer. Paminaw. Ang answer. 6 plus 6. 12. 12. 12 So, time naman. Paminaw. Maipit ka, ani. Time naman, bro. Panglabot mo nga to, panglabot. Ang labot, mister. Para naamoy points. Kay manglabot. Dahugan to si Donkey. Oh no. Dahugan. Pastilan ni mga estudyante ha. Pangabright. Bisa kung saan mo pagtudlo. Hindi ka sabot. Kapila pa yung taon na ipag-untok sa mga inahan. Kita may maproblema na. Ano? Dili mo ito giingon ni Sir. Malabot ako dili. Uy, doon na Hindi ka